Among two-part series sa RTV Presents, gisusi sa balitang bisdak ang pipila ka environmental advocacies nga gipatuman sa dakbayan sa Sugbo. Unahon nato kining paggamit sa mga plastic bottles ug net aron mahipos ang mga basura nga nagkatag ug naglutaw-lutaw lang sa kadagatan. Kini ang RTV Presents ni Nico Sereno. Kapin sa duha ka semana ang nakalabay, gimuntar sa mga sakop sa Cebu City Environment and Natural Resources Office kun si Senro kining mga gitawag nga biofences. Mga floaters kini nga ginama gikan sa karaan nga mga plastic bottles o gisumpay-sumpay gamit ang PC ug net. Sa kadagatan sa Pasil, gipahimutang ang mga biofences aron maoy magsilbing salaan sa mga basura. Nakita sa si Senro nga epektibo kini aron mahipos ug makahig sa usa ka lugar ang naglutaw nga mga basura sa kadagatan. Nga naa sa suog, pagdi na daghan kaya magpundog dayo. Kani gamay ra kay ni. Nay estero dia or nay sapa dia sa amo. Limpyo mi karon ug nga naa sad. Ni kahapon labi nagbawd kanang habagat. Usod yung hugaw. Ila kining gihimo aron mas paspas ang paghipos sa basura. Pinaagi niini matapok lang sa usa ka dapit ug mapugngan ang pagkatag sa nang lutaw nga mga plastics, papel ug uban pa. Di kalikayan nga ang baybayon dinhi sa dakbayan sa Sugbo, baybay gyud nga mga basura nga nagpasad ang makit-an ug kining pamaagi niini nga pagmuntar og mga biofences gitinguha aron mas mapadali ang paghipos ning nagkatag nga mga basura. Anha na bitaw igunas kolektahon ang basura, hasol kayo looy kay mga tao kay usay mo guwa na hunas na mga mampilit na sa bus. So gipangitaan na mo paagi nga imbis ay harvest hunas na mientras na idagat mas sayon raman siya i-harvest nga naglutaw pa ang basura. Aminado ang mga otoridad nga daghan pa og hipusunon nga mga basurang gianod gikan sa kasapaan ug mga gipanglabay sa baybayon. Ilang panghinaot nga unta magkat-on ang mga mulupyo paghipos og tarong sa ilang mga basura. Among katuyuan ani nga malimpyo gyud ang atong mga coastal no. Gawas ani wala nay mga plastic nga moadto sa ato ang laod. Naghisgot naman gyud tag plastic bottles, nakita sa si Senro ang gamit niini. Gidasig nila ang paghimo niining daw basurahan kundiin adto ipasok ang mga plastics. Ang usa ka 1 liter nga bottle kun mapuno sa basura mutimbang na og usa ka kilo. Kung may maggunting ginagmay, pasok ni siya. Pero mag-andan sa kikag stick kay para madasok sa niya sa kuan sa ilawom. Dili kabintahaan kining gitawag nga eco bricks kay magamit kini sa lain-laing katuyuan. Sa opisina sa si Senro, may mga gihimong bangko, ingon man stand sa lamesa. Samtang sa ilang sewage plant sa North Reclamation Area, nagamit sab ang mga plastics isip eco brick o gihimong koral. Gisagulan lang kini og semento aron masumpay-sumpay ug mapalig-on. Daghan pa og plano ang syudad kung makabuhat og makahipos og daghang eco bricks gikan sa lain-laing grupo. Pipila lang kini sa mga mabuhat gikan sa iglalabay nga mga plastic ug siguro wa nay kapuslanan alang sa uban. Apan nabuhatan og paagi aron maggamit kini. Nakareduce sad kuno silang basura kay gamay na lang ilang ilabay kay isod sa botelya naman. Amo sa nang gamiton nga mga maoy lingkuranan sa adto sa mahiga. So gamit gyapon, so recycled tanan. Ako si Nico Sereno ug kini ang akong short docu.